Di ba? Yan ako ni munak ka. Dili ka mabuntag uli. Kinatay trabaho karon. Kung aday tay tarbaho tay, kung sa day problema anak. Ikaw Junak, di juga mo tunak ko. Asa man ka naliwat oy? Lisod pag sa silingan tay, sa imo agyod. Kaya ikaw gud akong amahan. Ikaw Junak, kabalo juga magtubag-tubag sa ako. Asa man ka nakakatunan ako eh? Siyempre tay, asa pa, ay di sa imo ah. Itudlo na ba kang magtubag-tubag ka na ako nak? Di ba wala man? Noon, sa imo una-una, wala. Doon sana man ka na ako eh. Grabe naman ka kapilosopo. Kalibog yung ko mo tay. Sa bata pa ko, di ko motubag. Saban ko nimo. Aron nga dako na, matubag na. Sabon gyapon ko nimo. Hahay nimo tay. Ayos diri sa balay na ko eh. Wa kay klaro pagkaanak nak. Paabot sa ako sang yanday mo sa nina. Moments later. Dre mo sa nina nako. Ganda ni. Ayos na dre. Ayaw tay, muloy ka na ko. Pare ba tagnaw. Lakaw nak. Ayos na dre. Dre mo sa nina. Sugad karon. Ayun ako tawag amahan ha. Ayun na pakita nako. Sige pre, ambin na akong bag pre. Amping pre. Shout out kay Paraiso Biners Shout out po ni MG ko. og ni Pulot Dag TV. Salamat kay ang support lods.